Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Baby, itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga dugay-dugay na akong gidada kay mahadlok ko nga magpakonsulta. Aron inyong hisabtan, ingon ni ining mga panghita po. Oh, kumusta ang kinabuhi sa bagong kasal? Okay raman, ma. Daghang mga adjustments karon nga nag-ipon namin ni Jerome. Anak mangyud na, nak. O, nak, hataki na yung taon mig-apo ni Papa ni mo, oy. Ikaw ra baya ang usa na mo ka anak, ha? Ikaw rin makahatag na mo apo. Sige lang, good, ma. Hatagan ra lagi unya mi puhon ni Jerome og anak. Sayon ang pagbuhat og anak. Pero dili makita mo ay magbuot kung mumabdos ka ba. Mao gani. Pero sige lang. Dili ta mo undang hangtod nga mumabdos ka. Dali na. Magbuhat na ta. La. Nalimot ka. Naanak ko ron, uy. Ay, okay ra na, uy. Dali na ba? Kaihiuna na kita ko, eh. Aray. Nga kasakit mas akong kuan. Sakit sad kayong ipangihi. Ano man, eh. Halanak, murag yuti ay nak. Ha? Nganong yuti ayon mang kumanga? Hingino man kay kong tubig, uy. Naarabay magmabdos nga yuti ayon siya. Basin og mabdos ka. Pagpiti og suway nak. Negative man. Uy. Ngano maghana? Magpa-check up na lang kata. Anya na lang, uy. Makaya pa man. Basig mawara ni. Sure ka? Lagi. Maantos pa man, good. Antoson lang sa ninako. Babe? Noon siya ka? Ano sa mga ka? Mura mo kag-mahimotang. Medyo sakit pa na ako mga joints ko to, eh. Mo ba? Ano man na? Ambot lang. Kalit naman kayo ni. Oh. Babe. Ano man ka? Ano naman ay rashes? Tanawa ko? Ha? Hala? Huwag ka mag-feel og katol? Wa man. Ano man ni? Recorded by X Thunder Gaming. Wagit ko magkabantay nga naapot ko yung mga rashes, kaya man ko makafeel o katol. Pero walang hapon ko magpa-check up, samtang kaya pa, kay mahadlok lagi kong unsay resulta. Gipasagdan na gyud nako, hangtod nga milabay ang pila ka buwan. Unya. Babe, good news! Baptos ko! Oh, salamat taon. Gitagaan na kita. Ako ding pahibawon sila sa mama, ani. Babe! Oh, babe. Babe! Oh, saan naman ka? Sakit akong tiyan. Oh, ginoo ko. Nagdugo man ka. Unsa? May ectopic pregnancy ka. Unsa man na, Dok? Bali ang imong fertilized egg naagawa sa imong uterus. Naa siya sa imong fallopian tube. Unsa? Sa ato pa?
Makuhaan na gyud di ko kung mumabdos ko, Dok. Yes. Dili lang makaabot og 9 months imong pagmabdos. Ginoo ko. Ug tuod, nagkasulti mi sa imong bana bahin sa imong gipamati sa mga nangaging buwan. May gonorrhea ka man di ay, ma'am. Unsa na, Dok? Usa na ka klase sa STD. Sa Binisaya pa, nasira ka. Unsa? Ug dako og posibilidad nga maoy nakaingon aning imong sitwasyon karon. Nga may ectopic pregnancy ka. Unsa? Sultihi ko tinuod, Jerome. May lain ka ba babae nga gihilaptan? Ang kuno na ko. Pero so pa ta magkasal. Pero kausar man to. Day, pasalo ako. Jerome! Pero dili sa kumakaingon nga mao to hinungdan. Kaya wa man ko igipamati. Dili ka usa sa nakaingon ana. Kay ka nang naay mahitabo nato bisan og daan nimo. Unya, wa tay protection? Unsa? Wagit ko magdahom nga ang sakit nga akong gidada o gibaliwa ra, mao day hinungdan nga makuhaan ko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, bisan og naa nako na ay mga hikayon nga may mahitabo namo sa kumbana nga wa may protection. Makadaot ba na nako og sa akong bana? Ikaduhang pangutana, tungod kuno kay may gonorrhea ko, mao'y usa sa dako nga hinungdan nga nung may ectopic pregnancy ko. May tambal ba ani ectopic pregnancy? Or wa na gid ko'y chance nga makaanak? Ikatulong pangutana, unsay mahitabo kung dili ko magpatambal aning gonorrhea? Makamatay ba ning sakita? Ikaupat o katapusan, kung nasira ko tungod sa kumbana, kay nang hilabot siya og laing babae, nganong ako raman mao'y naay gibati, ug siya wa raman, nga nakuha man ni nako gikan niya. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, baby. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako kay psychiatrist ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga the problem isn't with your body but what you think of it. Kanang bitaw magunahon natag daganang sakit na koy. Bisag sa kuhaan kag laboratory workup normal tanan. Usahay ginatawag nila mo og psychosomatic product of your negative thinking. So, kung mahimo, positive lang ta. Ang atong magtatampo karalawa si Baby. Huwag man niya gibutang imong address, Baby, no? Sumasa na bati na to ganina, may to kini sa iyang gituhuan nga na siya sa bato, ectopic, no? Sumayang pagpaminaw diay sa atong mga suking tigpaminaw diha sa Department of Health Treatment and Therapeutic Rehabilitation Center diha sa Argao, no? DOHTRC Argao, atong mga security officers diha, no? Si Lloyd Pukong, si Butch Mualong, Elizalde Tampos, ug mga taga Lupa, taga San Fernando, Cebu, Servano family, Remiticado family, Ginargi, Noy Mando, ng Bita o iyang mga apo, mga taga-Pitos. Manong taga-Pitos? Nando po Pitos sa San Fernando, no? Na mo Pitos diri unahan na sa guba, o ingon sa guba. Mga Yamomo family, ang La Rubis family o Rubin family. O ako na lang yung humanon yun, no? Basa. Taga Kalingan Karkar. O mga taga Kalingan Karkar.
Cebu. Mga Alcosiba family, no? Mga parintin nila ni Genevieve ni Ninya. Nanay Diding og si Crisio. Sorry ha, di kayo ko makabasa. Kisumat na Imbalsado family, Satori family, Mabanag family, Ginilsa family, ug si Nelson dia sa Panadtaran na San Fernando iyang mga pamilya. Mga apo ni nang Sidis ug Berto. Naghanarbaan ni ako lang ning basahon na para malipay po mo. Si Ani, si Ali, si Ruby, si Rene, si Lala, si Cludo, si Junior, si Mitis, Nida ug si John. Okay, so daghan-daghan gito akong i-greet no mga taga Karkar ug mga taga San Fernando Lantawan. Doon ni siya sa Green Hills no. Musta naman ka si Pitoy no ug si Jewel. Okay, so going back to our sender si Baby no. Unang pangutana ni Baby. Ako na yung paningkamutan, Baby, bisag dili ko ubigay ni. Unang pangutana, bisan og naa na ako, naay mga higayon nga naa mahitabo namo sa akong bana nga wala may proteksyon. Makadaot ba na nako og sa akong bana? Okay naman. Okay naman. Tawag ito ingon na kung ako babog teacher sa ubigay ni sa una. Bisa ko nung naa sa delivery room. Kabino ang ibarog na komedya na. Pwede naman ko no. Pero nga no, magyud po nga i-timing magyud po naani mo. Mabida, adjust na mag-ubay. No? Ayaw, pag sakas kapayas o naapod kay, lain po kayo, very unsanitary po kayo, no? Pero nahitabo naman ka na, pero ayaw na itong na no? Maulit akong balikon, ingon itong among maestro sa ubigay ni sa una, nga bisan kung nagnaan na sa delivery room, kung ganahan pa, na pwede pa ko, no? Okay? So, ikaduhang pangutana. Tungod ko no kay may gonorrhea ko, maoy usa sa dako nga hinungdan nga nung may ectopic pregnancy ko. May tambal ba aning ectopic pregnancy ug wala nagyud ko'y chance nga makaanak. Well, kanang ectopic pregnancy, this is a medical term which means nga ang pagdako sa bata wa dia sa uterus kundi nasa fallopian tube. Tungod kay ang fallopian tube gamay ra ni siya og space, no? Mura tube ra. Dili siya parehas uterus nga mura siya baldi o porma, no? Dako. So di gud makadako ang bata diha. Usually mag-abortion na siya, no? So daghang mga hinungdan nga nung na may ectopic pregnancy, ang pag-fertilize dili sa kuan kasagaran nga nahitabo og kung naa kay sexually transmitted disease nga gonorrhea, this might add on to the problem. Ang mga germs diha, no? Kinahanglan gyud nga tambalon ka aning imong sexually transmitted disease. Otherwise, kung ang imong bana mao lagi gyud sige pagabog saka sa kapayas, posible siyang matakdan ani, no? So mao na akong ka-speaker mo, akong balikon kini ectopic pregnancy sumasa kong nibalaan sa among klase sa obstetric and gynecology sa una, estudyante pa ko, nga naa sa fallopian tube ma-implant ang fertilized nga kuan, ubom, wa diri sa proper nga, the usual nga adto gyud siya magdako sa uterus, no? For some reasons, no? Naa diha. Okay, susunod nga pangutana. Unsay may tabo kung dili kung magpatambal aning gonorrhea, makamatay ba ni sakita? Of course, makamatay ni, no? Ini-infection, makamatay ni, ha? Syphilis, gonorrhea, chancroid, mga sexually transmitted disease, makamatay ni. Naatay mga tambal ani, high dose of penicillin or whatever mga antibiotic, no? Kinala mo dool ka ning usa ka infectious specialist or gynecologist para nga maharistahan kag antibiotic. Akong gikasugyot nga samtang naa pa ka aning sakita, kung mahimo lang you refrain from having sexual contact kay risko kaayo sa imong partner nga matakdan niya ning sakita kung na-diagnose ba gyud ni gonorrhea gyud through laboratory workup, no? Ako kakuan kayo na diagnose ba ni sa laboratorio. So muna ako ikaistorya nimo baby, no? Sunod nga pangutana, kung nasira ko tungod sa akong bana kay nanghilabot siya og laing babae, nganong ako raman maoy naay gibati og siya wala raman nga nakuha man ni nako gikan niya. Adi ta sigurado basig denial lang pud siya. Basig ingon siya wa man ko gibati, pero actually naapod siya gibati kay kung wala kay lain nga sexual contact, imurang bana,
posible nga siya ang source nganong nagkagonorrhea ka. Sa mo po kining lalaki no maglimod-limod. So ako ikasugyot nga magprangkahay na lang mo nga kamong duha gyud ang moadto og usa ka clinic para nga magpa-diagnose, magpa-laboratory kung positibo ba mong duha. Kay kung ikaw ra ang magpatambal, yan, sige mo sexual contact, dili siya practical, dili siya advisable. Kaya kamong duha gyud kang magpa-check up o magpatambal para mahumanan ning problema ha. Kay usa ka babae nga naay sexually transmitted disease kung magkabuntis, risgo po kayo nga hasta ang bata matakdan no or naay problema sa imong ongoing pregnancy kay naago infection going on. Alright, so now nakasabot ka sa akong i-explica nimo baby no. Man nimo gisulti ang imong address og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Salamat kayo sa makanunan ninyo ng pagpaminaw sa mong programa ni Attorney Eileen Batan. Daghan kitag listeners din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw.